Git! Ito po sir, Rocky to. Sa... Ay, do. Wala na ako eh. Wala ka sakay gayon na. Hindi kayo may motor lagi. Masakit na sila. Abay, maayo ay pasakayan ng duwang. Sa may marag lami-lami, pasakyan na nila. Masakit kwarta eh. Pasakay na sila ah. Ay, dito na sila. Ma'am Liti, baka na ba? Ay, dito lang. Pakulimbang ako sa. Okay. Pasakyak kan. Kung mga kasakay mo na kagwapo, mamili magpasayro. Wa rabay ligo, murag kahumot. Asa ka, ma'am? Dito lang sa unahan. Pwede ba kasakay? Wait lang ha. Maliw ko sa kuyaan ni Kuya B. Kaya kapag tayo. Kanila itong suot. Tapos dito tabangan. Sa maning ka lang pinili. Sa manimam dala mga kahoy. Dito lang ko sa unahan, Kuya. Da, pamili pagpasayro. Hak mo eh. Abi ba na akong gipilit sa akong likod ang iyong lugar? Sa tayo mo ingon, sir? Oh, wala. Agto ta, ma'am. Di ba, ma'am? Kaya mangulo. Di ba? Na. Aman ta, ma'am. Dito lang, sir. Iinit mo kayo. Oh. Sexy, kagwapa. Nagkalagalag ka, ho. Garland, sir. Ito na. Nausap ko. Baliw po, Kuya Be. Ay, salamat. Pilay plating. 15 lang, 15. Kinsi? 15 lagi ang minimum na mo diri lagi. Grabe, Kuya. Ang Oh. buwan manggaling, adulo kay diya, mga duwara ka pa, basta ka makasakay ka sa mga motor sa balabal 15, ginang minimum diri. Adol ato. 15. Wait, mamaya. Dulo man din, nagbaktay na lang unta ka na. Sakay. Di ba na? Init. Babaklayon ta. Guwapa. Nagdalag kahoy. Oh, pliti, Kuya. Sa maning aba na man eh. Sa ko yung tao nga, suka-suka sa pumasayro, dili ka balabal ako mo bayrig. Wala mo taong kupliti ka ba na? Nga pa, balingbing. 15 ang ipangita niya, tagangan mo ba na? Aba na, balingbing. Baligyan na, sir. Para ginan siya pang anak. Balingbing o abano. Ito na ko, sir. Salamat. Panisistemahan eh. Salamat, salamat. Guwapa nga, bayaran naman ko gabanag, balingbing. Hindi, peka itong tigulang akong ikuan din na da. Ano ba pag-drive ani karon? Oh, mauna na karon. Muna ang pagpamilit nato sa pasayro. Ato ritihan natag mga prutas muna na. Ikaw kay mamili ka pasayro sa pagtuloy mo, ako ikapliti nimo. Oh, nako dagang kwarta kay release na sa purpose nako ika-afford sa imo nga ipliti. Mamilig pasayro murag kahumok. Sakay ka? Dili na, nanlood na ko. Hi! We are Artistang Hilaw. Ako si Bulkit. Ako si Suling. Ako si Milay. Yan.
Guys, palihog mig follow sa among and subscribe sa among YouTube channel nga Daddy Chumi, and of course sa among Facebook fan page nga, Saksak Sinagol, Katawa, Bisakon. and Artistang hilaw. guys ha. Daghan jud salamat sa suporta. Salamat.